Ikaw, asa naman po ni mo tawhan ng mga to? Ay, duda mo ko ng mga tawhana ni. Ako po, gadudag ko anong mga tawhan na ba? Isay din magduda na. Nagapos pa. Ay, sabat siya, maulam, magdudud siya. Asay, ba't makapag-bulak dire siya? Bulak ka lalaki ni mong taong palit kag bulak. Ay, saba ba, kalasgaw, nagmaulaw to. So ini mo. Nakoy tagaan ba, kay in love kay kuanin niya, oy. Ako gyud hinuon nagdudag gyud ni mga tawhanan ni. Sa ilang duha na isa ka bayot ani. Kung dili na isa ka bayot ani, duha na sila bayot. Urak anak yun to. Sa mukha ni bata hapon no. Sige na ba, balin lang ko, petag bulak. Gawa maapil man taning trabaho ani. Wala makakaasa, dapat mapalit. Unsa mo gyud mga plano ni mga bataan ni oh? Mas gawa bata magpakuyog niya wa kabalo sa magpalit dapit. Basig daan na kinabalaan dia. Og naibalan lang. Naay ba ko nag-upgrade dia oh? Kada ta, pabanta. Awa na, manglakaw na. Uy, aswan mo. One me. Tay tinuod gyud ay mamalit gyud ni sila bulak ay. Gay! Anong isunod-sunod naman pagka sa kuha dire? Ako may nauna dire. Ikaw nagsusunod sa kwadre. Let's go ni bataan ni pandamay kayo ay. Tao mo. Dire jud mo patug bulak choy. Umao ni ako yung mga flower shop. Mao ni dire, basig mahal ni dire ba? Sa punoy in laba ay gato. Balag mahal paliton jud nimo. Tara na ay pagdugay-dugay dia. Paninduta mo sa mga bulak dire chino. Hindi ko no nga. Dili ta mamalit og bulak no. Pila ka alin no? Problema mga mangutana ta eh. Hello sir, welcome po sa Mama Noy's Pick and Creep Flower Shop. Kani nga nami 350, ang teddy bear 500, kaning balloons 350, among fresh flower nga bouquet 850. So napod may solo nga 150. May money bouquet depende sa pila po inyong gusto nga price. Ini chiki, okay na ni choy. Okay kayo. Aha! Confirm na gyud ni nga naagi bayot sila hang duha gyud. Confirm, oy. Ambot lang ni Banban. Basta ako sure ko nga laki ko. Kung dili ka bayot, kinsa man din yung hatagan na ng bulak be? Nung mabuot mga kinsa mong tagaan. Ay sus, ang kunan dyan ninyo, napayo dyan mo. Kung masukot mga nga, para malis mo ah. Aw, ako ada ni talo na, di tata. Ngayon nga in love kayo siya. Ako po, in love kasi mo. Ngi, paldo. Sa mga nangita de fresh flower din sa Alicia, aduna kitay bagong bukas nga flower shop din sa atong lugar. Mama Noy's Pick and Creep Flower Shop. Ana lamang sila mahimutang sa National Highway, Poblasyon Alicia, sa Buanga Sibugay. Doon lang gyud sila sa fire station. Mama Noy's Pick and Creep Flower Shop.